Madam! Ay, Sarge! Clear! Sarge! Nga do day, usay tuyo. Madam! Si Sarge kay, ubanon na ako ba kay birthday ba na ako karon nagsaan mo to siya sa kawagod? Uy, pre! Samahan na yun ta! Adi mo, uy. Tingin ka ng kan ba? Saad mo nga butay gapon. Nga birthday niya karon ng mga uban mi. And then, mo na nga sabay na lang sila. Balik naman ko din. Diop ni mo karon. Unya, tipahuli man tataban dapat makatabang ka sa mo diri unya magdakolakaw na noon ka. Part, mo tugtan ba eh? Ay, di tugtan. Birthday ba yan ang butard? O gani. Nagsaad na ka na. So, hindi nga bata, under ka? Giloy, ako under! Ano bitaw? Kung ako pa ng asawa, niya magbutbut ako, gilaparo ko na na ba? Under ka? Ako under lugar! Skatan na mo, di ko under! Abre! Ikaw ba? Ano, pakulawan mo ko niyo? Wala pre. Ngay ka na gid pre. Mo na siya. O, to ah. Mo na siya. Kung mga asawa nga, gapander o ba na, to ah. Ikulata ka na, Ker! Sige, Ker! O, gabaan. Mo na. Kaya, Ker, lakaw din ta. Gabaan. Palayas lagi, di ba? Ano ka, pre? Palayas mo ko, pre. Ay, di palayas. Ano sa mong nang? Ikulata ka, pre. Sa maning asawa nga, gapangulata, manigbana ningi. Ay pagkapila-pila ka, balor ba ko siyang binuta ni sumbong nunti ka sa mong asawa. Ay, sumbong! Saan? Ikaw ba, nawam? Damay ng taan niya. Paano yun? Sama niya. Samsat mo nga. Family trouble. Mo gani, ta? Ay, kaya rito, ta, tulog pala.